Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Ani anak kita sa ikakatlo ag tulo nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Ang pagtuman sa kasugoan sa Dios mao ang pagpili kang Kristo. Og ang pagpili kang Kristo mao ang maghatod kanato sa pagbaton og malinawon nga kinabuhi. Kini tungod kay ang malinawon nga kinabuhi mao ang sakto nga paggamit sa atong kagawasan nga gigasa sa Dios. Og ang sakto nga paggamit sa atong kagawasan mao ang pagpili sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Mao kini ang hagit sa atong ebanghelyo karon nga nagkanayon, dili pakigdait ang akong gidala, kundili pagkabahin-bahin. Kini nagpasabot nga atong paningkamotan sa pagbarog ang ebanghelyo ni Kristo nga maoy maghatag sa matuod nga kahiusa, kalinaw o kalipay sa kinabuhi. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa pagsaulog ni ining Santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors, ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ako do uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala, busa nangamoy kong Santa Maria, kanunayng ulay, sa tanang manghelog mga santos, ug kaninyo mga igsuon,
aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita ningadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Mag-ampo kita. O Amahan sa tanang kaayo, himua nga magmakanunayon kami sa pag-alagad kanimo
Sanglit ang pag-alagad kanimo mauman ang among walay kinutubang kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Ang adlaw moabot nga ang tanang mapahitason ug dautan sunugon sama sa dagami. Ni adtong adlawa, mga sunog sila ug walay mahabilin kanila. Apan alang kaninyo nga nagsunod kanako, ang akong gahom sa pagluwas musubang sama sa adlaw ug mag-ayos sa mga balatian sama sa bidlisyo sa adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Ani ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa katarong. Ani ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa awitig pagdaig ang Ginoo, dinuyugan sa alpa. Dinuyugan sa alpa, ug sa mananoy nga awit. Inubanan sa mga trumpeta, ug sa tingog sa pudyum. Pagawit nga magsadya, at ubangan sa hari ang Ginoo. Ani ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa katarong. Palanugang kadagatan ugang nagapuno ni ini. Ang kalibutan ug sila nga nagapuyo ni ini. Papamakpaka ang kasapaan. Pasinggita nga masadya ang kabukiran. Ani ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa katarong. Matubangan sa Ginoo kay nagaabot siya. Kay nagaabot siya aron paghari sa yuta. Magmando siya sa kalibutan uban sa katarong, ug sa katawhan uban sa iyang kaangayan. Ani ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa katarong. Ani ang Ginoo aron maghari sa yuta uban sa katarong.
Basahon kinutlo gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonika. Kay nahibalaan ninyo nga angay kamong manig-ingon kanamo. Wala kami magtinapulan sa diha pa kami kaninyo. Wala kami magpadulot og pagkaon nga wala namo bayri. Hinunua, nagbuhat og nagbudlay kami sa adlaw ug gabii aron dili makahasol kang bisan kinsa kaninyo. Gihimo namo kini dili tungod kay wala kami katungod sa pagpangayog suhol, kundili aron mahimo kami nga inyong sumbanan. Samtang diha pa kami uban kaninyo, giingnan namo kamo. Ayaw pa kana ang dili mo trabaho. Gisulti namo kini kay nakabalita man kami nga may pipila kaninyo nga nagtinapulan ug walay laing gihimo gawa sa pagpanghilabot sa buhat sa uban. Busa, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, nagsugo kami ug nagpasidaan niining mga tawhana nga kinahanglan nga magpuyo sila nga malinawon ug magtrabaho alang sa ilang kaugalingong panginabuhi. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo, kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Dihay pipila kanila nga naghisgot bahin sa templo kun unsa kini katahom tan-awon nga gidayan-dayanan sa maanindot nga mga bato ug sa mga gasa nga gihalad ngadto sa Dios. Unya miingon si Jesus, kining tanan nakita ninyo apan moabot ang panahon nga walay bisan usa ka bato nga magpabilin sa nahimutangan niini, ang tanan tumpagon gayod. Magtutudlo nangutana sila, kano sa bakini mahitabo? Ug unsa man ang ilhanan nga magpaila nga moabot na ang panahon nga kini matuman. Si Jesus miingon, pagbantay kamo ug ayaw kamo palimbong, kay daghan ang muanhi sa akong ngalan nga mag-ingon, ako mao ang Kristo, ug moingon usab, miabot na ang panahon. Apan ayaw sila tuuhi. Ayaw kamo kahadlok kung makadungog kamo og mga gubat ug mga kagubot, kay kining mga butanga, kinahanglan nga mahitabo gayod pag-una, apan wala kini magpasabot nga duol na ang katapusan. Mipadayon siya pag-ingon, ang usa ka nasod makigubat sa laing nasod, ug ang usa ka gingharian musulong sa laing gingharian. Mahitaboon niya ang makalilisang nga mga linog, gutom, ug kamatay sa tanang dapit, ingon man ang makahahadlok nga mga butang ug mga dagkong ilhanan gikan sa langit. Apan sa dili pa mahitabo kining mga butanga, dakpon kamo og lutuson, taralon kamo ngadto sa mga sinagoga ug bilangguan, ug dadon kamo atubangan sa mga hari ug sa mga punuan tungod kanako. Mauunya kini ang higayon nga makasangay kamo sa maayong balita. Sa dili pa kini mahitabo, usaha ang inyong hunahuna nga dili kamo mabalaka kung unsaon ninyo pagpanalipod sa inyong kaugalingon, kay hatagan kamog igsusulti ug kaalam nga walay usa sa inyong mga kaaway nga makatubag o makapanghimakak.
budhian kamo bisan gani sa inyong mga ginikanan ug mga igsuon, ingon man sa inyong mga paryente ug mga higala, ug patyo nila ang pipila kaninyo. Magdumot kaninyo ang tanan tungod kanako, apan walay bisan usa ka buhok sa inyong ulo nga mawala. Pabilin kamo nga malig-on, kay niining paagiha maluwas kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog maglingkod, mag-ayong buntag kaniyong tanan mga kaigsuunan sa atong mga regular viewers sa television, kining atong misa sa pagkakaron, ika-katlo ag tulo nga Domingo sulod sa tuig. Mga kaigsuunan, kamo ba kanong mga viewers nato diha ug even kaning mga live audience nato diri, hilig ba mo sulod sa library, no, or magbasa og mga novel og mga libro? So kining atong istorya diri, si Lathan og si Benz, sila mag-classmate. Nangadto sila sa library and then niingon si Lathan kang Benz, kabalo ba ka Benz nga kining libro okay kaayo ni na usa ka nobela? Unya nitubag si Benz, nabasa na nako ang last part ni ining maong nobela, dili maayo, dili nindot ang last part, no? Nakatawara si Lathan mga kaigsuunan, unya naingon siya, unsa man imo pag-ingon nga dili nindot ang katapusan sa nobela, kay wala man ka nibasa sa tibuok libro. Ang imo ra man gibasa ang starting, no, ang pagsugod sa libro, and then ang ending, wa nimo basaha ang tunga. So ang kinatibuk-an di ay wa nimo basaha. Bitaw, no, mga kaigsuunan, tinuod baya, in order for you to know the whole story, you have to read the entire book. Aron makaingon ka na nindot kaayo ang kinatibuk-an nga istorya kanang maong nobela. Every chapter, di ba kamo magtanaw mo sa television anang mga salida diha, kung ma-miss out ninyo ang usa ka episode, makaingon muna murag dili siya kompleto. Dili ka makakonclude sa ending because wala nimo na tiwastanan, no, tibuok na storya. Maoy usahay sa atong pagbasa kanang mga baga-baga nga istorya, no, maghulat gyud ta mga kaigsuunan, usahay ma-excited ta, no, because naghulat ta unsa day katapusan ani. Mga kaigsuunan, sa atong kasinatian isip mga ordinaryong Kristiyanos, di ba obviously kitang tanan nakasinati naman og paghulat sa mga butang, no, bisag unsa inadlaw-adlaw nato na kinabuhi, maghulat ta, no, adto ta sa grocery, naati diha sa nagbiyahe, naghulat ta sa traffic, etc. Or even sa atong mga common experiences sa pamilya, o kamong mga magtiayon diha. Kung naamoy baby, di ba maghulat mo until ma 1 year old ang baby, no, magsugo na siya lakaw, hinay-hinay, no, tabangan sa papa or sa mama. Pag 1 year makaabot na siya eskwelahan, no, 7 years old mag-eskwela na siya, maghulat gihapon ta, no? Until such time na estudyante siya, nakahuman na, graduate na, na professional na, maghulat gihapon ta. Sige ta hulat, no? Magminyo, ang uban excited kaayo. No? Wala pa di ay mo'y anak, no? Uy, kabalo ba mga kaigsuunan? Ang akong na-observe karon, ang mga young couples, murag either dili sila ganahan mag-anak or dugay. Na ako'y pag-umangkon, akong gikasal last February, wag yun. Wakoy apo, nahimo naglulo ko, no? So mo na siya, maghulat gyud ta, sige na taghulat until sa katapusan maoy kining atong paghulat mga kaigsuunan kinahanglan kita, no, magmalahotayon. Naay pagka malahotayon sa atong paghulat. Perseverance in every aspect of our waiting, no? Sa English na version sa atong gospel, by your perseverance you will secure your lives. Ang translation sa Binisaya, pabilin kamo nga malig-on kay niining paagiha maluwas kamo. Kini mga kaigsunan ang mensahe alang kanato
sa ebanghelyo sa pagkakaron nabutang diri na ay mga ilhanan, no? These signs that we experience, these signs that we know, no? Wars and insurrections, usa ka nasod makigubat sa isa sa laing nasod, gingharian, musulong sa laing gingharian, no? Na ay linog, na ay gutom, na ay kamatay sa tanang dapit, no? Mga hadlukta, no? Ngano ka ni siya? Ilhanan na mga butang na makaingon kita, unsa ka ang maytabo sa atong kinabuhi. But, ang atong kinahanglan buhaton mga kaigsuunan kay kita man malahutayon, no? We should be always watchful and vigilant sa tanang mga butang na atong masugat diha. Naa kanunay ang pahimutang watchful and vigilant people of God. Og naghatag kanato og garanti ang atong Ginoo nga dili ta mabalaka kay ngano tagaan ta niyag kaalam. The Lord will always give us the wisdom ug kining kaalam natong atong wisdom mao kini ang mahimo natong panagang sa tanang mga butang na atong masugatan diya sa atong kinabuhi isip Kristiyanos. And always, no, magpuyo ta according to the will of God. Witness and wisdom naa sa ato sa pagkakaroon mga kaigsuunan, therefore gamito nato aron andam kita sa unsa man ang mga panghitabo sa atong kinabuhi sa pagkakaroon. Mga kaigsuunan, sa pagpadayon nato sa pagpamalandong sa atong mga gibasa sa pagkakaroon, unsa man di ay ang mensahe dire sa atong second reading, no? Maura gihapon na kitang tanan kinahanglan maghulat sa mga butang na mga maanindot, no? Butang na maka-benefit alang kanato sa atong kinabuhi isip Kristohanon. Kini mga kaigsunan ang mensahe nga gihatag kanato sa atong first reading usab, no? Na akunoy pag-abot sa panahon gitawag diri na a symbol of the coming of the Messiah, Son of Justice, healing race, itang tanan mga kaigsuon makasinati niini. And diri sa atong second reading, no, sa suwat ni San Pablo sa mga taga Thessalonica gitagaan tag practical advice, no? Kining mga practical advice mga kaigsuunan, nindot kay ni na magamit nato sa inadlaw-adlaw natong kinabuhi kay ngano kung wala tay mga practical advice, no, usay ang atong survival or atong daily living makasinati tag kalisdanan kay di man ta practical na mga tao. But in this case, no, si San Pablo nga ingon sa ato na kinahanglan kita na atay orderly life. Maningkamo ta, work hard, no? Nakaingon pag diri na ang dili mo trabaho, dili mo kaon. Ganahan ba mo ani mga kaigsuunan? Imagine, so kinanda itay magtrabaho ta. Tinuod ba yan, no? Even the Lord worked during creation. Even Christ Himself worked hard. Kita pa kaha, kinahanglan kita. And sundo nato mga kaigsuunan ang mga rules, mga simple ra kaayo. Work quietly each day, prepare for the Lord's coming. Mo ka na ang maka-inspire ka natong tanan sa atong inadlaw-adlaw na kinabuhi. Mga kaigsuunan, isip tapos sa atong pamalandong sa pagkakaron, adunay another story. So kini, familiar mo anang genie, kana bitaw mga ikag-wish, 3 wishes, o naay genie diha, o kini kunong genie, tulo ka lalaki, na stranded sila dito sa disyerto, no? And then nakakita sila lamp, obviously, ug naakuno dito sa sulod sa lamp ang genie, no? Matag usa kanila naa sila gitagahan og one wish, no? Katong first guy, unsa man ang imong wish? O nasa disyerto sila. Ang akong wish is makauli ko sa balay. Kay dito sa akong balay na ay aircon, bitaw no. Sa disyerto wala day aircon. Na ay aircon, tuad dito ang akong family. And at the same time, na ay bugnaw kaayo na iced tea. Mao ito yung wish. Okay, gihatag sa genie, wish. Ikaduha na lalaki, no? Nag-wish nga, dito siya sa beach, no? Pasig sa Bantayan ni siya siguro, no? I don't know. Bantayan or Boracay, no? Kay nga, no, bugnaw pod kaayo dito, na siya'y ice cold orange juice,
og magstorya sa iyang wife, no? Gihatag gihapon sa genie. Ang ikatulo nga lalaki na malandong siya, no? Wala man siya family, no? Wala, dili man siya minyo. Alaoy, nagsulo na hinuon siya, no? Ang iyang kumpanyon, ang iyang mga kaubantuan na sa iyang mga pamilya. Ala, nakuha na gyud sa this guy felt lonely. So, ang iyang gipangayo sa genie, no, nang iyang duha kauban makabalik kaniya. Boom, nakabalik yun mga kaigsuunan ang iyang duha kakauban didto sa disyerto. Imagine, kay unsang leksyon ani mga kaigsuunan, sa atong pagkamalahutayon, dili pwede nakita ra gyud na usa pag-inusara. As a community of God, kitang tanan diri sa chapel o kanang mga tiglantaw diya sa atong television, so malig-on ang atong kinabuhi because naagyud ang atong kauban diya sa atong mga Christian communities. They give us always the strength to persevere. Makalahutay ta sa mga pagsulay, and at the same time, sa atong collective reflection, mao kana makaigsunan ang makapalig-on sa atong kinabuhi isip Kristohanon. Nagatuwa ka sa Dios nga amahan, makagagawom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagigpanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matayo gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa katulok adlaw na banaw misaka sa langit, nagalingkod sa to sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Ikan didto mobalik siya aron sa paghukom sa mga buyog sa mga minatay. Nagatuko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. O Ginoong Dios, among magbalantay, dungga ang tuaw sa imong katauhan dinhi sa Pilipinas, samtang kami nagalakaw, niining walog sa kangitngit. Midangob kami kanimo karon napaubos og nahugno samag nahisalaag nga karnero nga nahulog sa bungaw. Mabalakong naningkamot nga makahawid sa sangang gabok, nagatuwaw nga malingkawas. Ang atong tuba gikan sa pagkaunlod luwasa kami o Ginoo. Gikan sa pagkaunlod luwasa kami o sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha, sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong dito sa lapok, sa atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruch. Nakasala kami batok sa Ginoo. Nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mukaylap ang kangit-ngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-ariglo, ug ti pagtuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak ug panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat ug mga donasyon gikan sa mga nagngawat ug mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inustisya diha sa pagpakahilom ug pagpanginsayon. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit among gitugutan, ang dawtan nga maoy modumala sa among katilingban. Nalumos kami Ginoo diha sa mga katalagman,
mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan, mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Skandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabus ug pundo alang sa pagatiman sa panglawas, edukasyon o kaayuhan. Gimaumaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanhong dinastiya nga daw bag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinundan nga ang among katawhan nagpabiling kabus ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag usa ka adunahang nasud nga naunlod diha sa mga buhis apan nabalhog sa kapobrehon pinaagi sa pagpamulitikang binayran. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an og paglaom. Kay gimugna mo kami, O Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kaayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban o bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Baguha ang panagway sa kalibutan, baguha ang kasing-kasing sa among nasod. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog, aron mabuntog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom, ug buhi adinhi kanamo ang pagkamang tinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod og usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mapagtibabaw ang kamatuoran, kaangayan, ug kamapaanguron. Ginoo kaluy kami, Kristo kaluy, Espiritu baguha kami. Pinaagi sa pangalian ni Maria, mahal nga Birhen sa Santo Rosario, among gisalig ang among pinalangga nga nasud nga nasa imong mga kamot. Amen. Amen. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang akong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad, magdugang sa among gugma kanimo, ug magdala kanamo nganha sa kinabuhing tunhay, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amen. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanan nga mga butang, madako siya o magamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon, nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan, o gitugyanan mo o gahom sa pagbuhat, uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad, aron sa imong ngalan, magdumala sa kalibutan, ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta, sa mga anghel ug arkanghel, sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyong kagalingon, miko siya og pan, ipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyong mga tinun-an og niingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagitapos ang panihapon, miko sa kalis mi pasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanaw ni Jesu-Kristo naghalad kami kanimo amahan. Niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdum mi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Pangayon ta sa atong amahan nga pasaylo ng atong mga sala ug danon kita niya ngadto sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daota natagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesu-Kristo among manunubos. Jesu-Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-aw ang among mga sala,
kundi lang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton, at agi kimo sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maana kaninyo. Ipakita ta ang panaginig sa unay. Peace be with you. Kini mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa masakiton. Langitnong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan, kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasing nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Al Araceli, SBD, San Carlos University, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa Association of Pauline Cooperators, Pauline Family, Cebu City. Sa atong choir, Couples for Christ, Minglanilia, Cebu. Ug sa atong prayer groups, Jesus Firm in the Faith Community ug Crusaders of the Holy Face of Jesus, San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors sa ila o sa inyong kamang gihatagon o makanunayong suporta
aron makapadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimos sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug uban pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo mana kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakat na kamo sa kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Dios.